klaro ni sila Maria ba, si Betty, si Lucio, ug si Claire. Ganina ra gud ta diri, alauna pa karon no unsa nang orasan na? Itaw piyesta gyud nilang dugaya ba? Asa na kani sila ron no? Ambot nila. Sabot kay sunod dili na ko magkuanay, maguna-una diri, magpaulahi ko. Kasimot ka akong dudong pawiks. Unsa may baho de? Kani mang aslong. Wala man. Naa jud ba? Murag naara sa duol. Basig pakilit sa sementeryo Maria. Dili jud. Wala man. Imong ilok man dayang baho dudong pawiks. Pasensya jud kay Maria kay wala jud ko katamutang og tawas tapol ba. Gaya nila, uy. Karon Maria, lato na to sila og 10 minutes. Dili pag isla maabot. Biyaan na to na sila. Naipad dudong pawiks. Pero time sa iba pa ang gina imong kamot kay aslom kay imong ilok ba? Time pay ato ba? Nag-ilok. Naba kay kutsinta dito sa sementeryo no? Ay ambot lang pud Maria, pero ang kasagaran manggud ana gud. Biko. Ay biko, dili ko anang biko dudong pawiks si Unsa man kakaw nimo? na. Gusto na ko katong puto tapos na chisto nga. Grabe ko mo kahilason oy. Pahit Gusto na, ko di ay. pahit sa siguro ng Unsa? kamutimas no? Tama, lamig na. Oh, na naman sila dahil. Oh, Uy, nanamday sila oh. dali! Dudong pawiks, Maria, kanina na mo? Dugaya ninyo oy. Kanina mo lang? Kaya naman mo, paduol mo dre kay atong planuhon ang mga diskarte na atong pagabuhaton. Ang sabi na itong buhaton na dudong pawiks. Ya unsa man? Sige! Ya, tara! Tara! Tansa. Maria, unsa man? Perita dapita. Tama ka dudong pawiks. Kay tanawa. Basta gwapo ang mga lubong. Lami ang mga pagkaon. Lami ka, Maria. Oh. Basta simple ang lubong. Mas lami ang pagkaon. Di ka trapit. Sige tayo, Minga. Oy, diri ko ha. Dito ko. Ito ko sa nani. Ang pawiks, isa kay mga pagkaon di ari. Kana ako Maria, katuy mo ang nasaunahan. O sige, tara. Buto ako, cinta. Uy, kini, unsa ni? Yala, kamuti mas. Ni, soft drinks. Dami pang tulak. Madali niya. Maria, utang ako Ani, uy, look bread man niya ako dudong pawiks. Wala na may laing pagkaon. Dali na diya Maria, basig maabda ta si tagtungod dali. Insa? Ako kay torta ko. Lamig pa ayo. Grabe po mo makakaon, Maria. Ako ba'y nagkuhaan na, ha? Lipo mo na nato tanan. Naglalis naman hinuon mo nakadagan ani mga pagkaon na tong nakuha. Isabi ka namin kamuti, Mas. Tagay kong torta do pawiks, be. Kuha diha. Hatag mo be. Utag sa taning kuko. Dali ka ko ha. Lindot niya, kaya dili ta madunlan. Grabe sa tong mga tirada. Uy, bahin naman kayo.